Maadjong adlaw ni jung tanan mga kagahi ug welcome back sa ato ang daily life vlog dari sa YouTube. Di aday ko sa family house ning kalit ra mig arhi da ari kay wa man sa planong mo arhi mi kay mo adto man ta mig ubay naon sa bastere. Wa man day dadag resita aw nagdamag resita pero lain man ning resita ang nadara gajeng kabalang gene mo to ning uli mi dari pero wala man po ko magmahay kay pag abot dari nangaon man sila nang anja basin og gipaari gajud kus Ginoo ba kay ag cellphone daning ang maguwang kaning hang gikuri-kuri na ako noy problema. Anja og nay problema ijang cellphone arhi man ni dyan na ipaadyo kay aha man po ning cellphone ang gihatag ni dya kay luoy man po ijang cellphone das ni agi kay nagkagiwatay na yung taon. So grabing gamad ra man dagi ijang problema na okay ra man pod kay aha ra man pong gikuri-kuri dali ra man ko makakuri-kuri nga na kay aha man lagi ng cellphone. So mo ning mga kauban nagsirusali nag-helmet pa in taon na kay si Jay mag-drive. Anja mo lagi to kay wa man lagi plano wag sinanay natinga ngano ni abot mig galit kay nagkuha lagi mi is resita ning nanay na mga dangha gajud kuno aw oy labot si Tirira. So dapat si Tirira man jud moadtog ubay no kay mo palit si jang resita pagkuling panas ang sila nagtambaw kay napo nam da pinabilin sa aho amo tong mopalit na lamang po ko kay labog mo adto sila ubay mo sakay na lang po ko nila. Para mo pagkajud kaadyo kay kamulo naman kaan sa nagka kamulo pod ming pangatawa kay ano agnang ka kuno na ako ni patakadwak-wak aw magsabay-sabay kun may panglupad danis kawanangan. Pero guys nalangan gajud ko nang ka kay ano aramang gajeng tamisa. Grabe gajud guys kinatamisan mura gajud ugi kamadyan. So mo na yung outfit to din namuot ko na ning ang gisuot bitaw nga kaning polo nga blouse kay karon pa gajud na masuot og utro kas ara na masuot katro bitaw nagpa-picture ko og kuan one by one nga kana bitaw ang passport ID kay mo malagi to madto malagi ang takog Amerika das mga 2021 man siguro to 2022 basta nakalimot naman pug ko. Unsa mo lagi namuot ko ba nakakatawa ko kay ni arang man jud na unsa medyo luwag-luwag ba mura pag nimbalik ang lawas sa daga pa ko sa sana all bitaw 48 ra ko sa una pero ning gamay-gamay mo gud karon namuot ko kay ning arang og balik aha man ning giandam-andam ning anak ko kano sa banha masuot og balik. Sus kay nasuot ra gid nagbalik sa katuigikan ko ng anak nagsige gid ko og lamon-lamos nang kakay garabi gid ang tamisa guys nalangan gid mi imbes kay alas 2 na mi ning abot dani naglangan-langan pa jud mahapunan gid mi pero ning ana mi sagdi lamang kay deura man pug ubay mga 40 to 45 minutes ra pud jawa pud mi laing adtuon adto ra mig Mercury Drug jam adto pud mis personal collection kay mo palit ko sabon panglaba medyo nag-uo pag gid ko dani guys kay ngano nagkaon gud kog mangga pagkabuntag sa karon kaon na pug kog nangka parehong gahi pero ug usapon laman lagi tarong di man siguro pud sa uwag ti dyan pero medyo nag-uo pug kog murag daghan na yang nakaon kini laging pagkalaog lamang gajud. So daghan-daghan gyapon ang utanag unsay sabon nga gigamit daghang gigamit nga sabon gluta arbutin soap o gluta peeling soap sa Beauty Glow by Ibo sakto ba to ang gipanghinganlan wa po koy laing sabon gigbutang dito sa aho ang kuan TikTok tanawa limos ang showcase kay ngano nabubintaha man gud paghangnaong daghan man po nakakita nga ning bintaha jud paghangnaong di maghangnaong perfect daghan magyapon pang bugi-bugi magyapon na pero dagko gud pag improvement kay ngano bisag na mga bugas gihapon manubo di man jud pareha sa una nga grabe gud kagagurunted murag na feel mo po na ning soft pud si Jaban jag bugas na ning nipis po di jud yung pareha sa una nga isos grabe halos wa na gani bugas mo tubo sa una gawa na may katubuan kay wa naman nagsuot naman sila sang naon mga pasado alas 2 na gid mi nakagikan guys kay gihurot pagajag nang ka grabe lamang gajang lauga baba pero lagi pud aram lagi pang lamia ning biyahe na mi kay jag makagabian mi madyo gani pud kay wa na uwan kay uwan naman diri sa Bohol na may adlaw nga magsigig uwan karon mura man pud nilamdag-lamdag ag langit na blue so di na mi dani sa lumangog naman daan ni gikuraw nga dako nga building busan ni sa altura siguro ni kay wa may laing mga dagkang building dares at nga kuan alturas raman kasagaran di tag-ija so kini mo ni ag kapayas dam way awas kay say magawas-awas man na wa nihit pag tubig rong panahona nagsige pa mig pangatawa ba kay sa una ba sa pa mi mga sakdan na pa motor nga na nagsige mig imagine sa una mga year 2020 katong bago pa mi nang i-vlog nga na nga si Rosalie ko no palit og motor sa musakay may nga na natinood marabag natinood ang mo ang mga kuan sa una mga drama-drama di mo to drama-drama ang mga pangandoy kuno hay basta kay para mo tagod na naon nga sa una amo rang istoryan sa karon natinood kami Mercury jud mi magpalitan sa mo ang maintenance kay sa ubang pharmacy wa man good mo nang maari jud mi og Mercury si Rosalie magparking kuno tos motor pagkahuman jag pahaluna sa motor oning arhi ra pud si jasud sa Mercury kay lami man kay bugnaw man so mao ni kinabuhi sa tawo nga nanay lifetime maintenance magsige jag arhi og pharmacy pero nagpasalamat lamang ko kay naman ko 20% discount kay nabilong gud ko sa cancer patient kay mao malagi to ilang diagnosis na kay cancer man sa thyroid gitangtang na magahang thyroid nga organ di ba na nabilong nako sa na discount nga 20% ali pa lamang po ko kay gang maintenance mahal-mahal pa japon unsa kay wa may kaadyoy tawo sa Mercury Drug dali ra kaadyo mi pagamaning sa kami sagdanan kay na may hagdanan sa kilid sa Mercury mao na naag personal collection kay membro man kog personal collection mao na hang mga kanang sabon bitong gamitog manglaba toothpaste man yang panggamiton pero daghan po ko toothpaste nga gigamit kay gipadadaan man po kog organic nga toothpaste sa taga Arturo mao putong hang gigamit-gamit pud lami putong toothpaste sa kay na baking soda jagang napalit nga toothpaste daani sa PC katong puwa gihangan ko panang gyud nga gamit karang hapdesa sa gums ja nangita ko daari og sabon kanang kuan ba
bat soup ba kay sinanay man to nag-request og bat soup kuno kana ibutang-butang sa CR. Unsa ga lalis pa pud mi daring Rosali og asar tong kinahumutan nila nga taf nga sabon kay mao man yang isabon sa among sinina og manglaba. Ingon mag na ako ni promo karon buy 5 ato buy 5 get 1 ba unsa to? Basta kay na mga promo mo nang lami mo ari dari magdakas imong brochure ba kay aron maka-purchase kas katong na mga promo. So ganahan mo magpa-member sa PC. Aw ingnalam ko ninyo kay sabot-sabutan na nato bitawa man gud ni bayad pud mo pamembro ka anja ag nakalami dani kay lami jud ilahang mga gamit sa bahay ganahan ko sa ilahang panghinluway bitaw sa CR kanang TAF TBC ara jeng limpyuha lagi iniduro ja kana pang ilang panghugasay sa plato ganahan ko ug kining ilang sabong panglaba na pud ni sila mga bat soup nga mga antibacterial ganahan gani pus nanay dadto mo na namili-pili pud mo unsa nga variant bay nga ingana basta kay mao tong ga pamimber na lamang ko PC kay user man gud ko sayang pud kay na may discount 25% sayang ka mo sige madjubo ko palit di magpamimbir na lamang ko aron makatipid ko mao nang every month mo ko dari mag-purchase karong ma-maintain bitaw nagahang discount 20 to 25% pa japod ang dako na tipid oy kay mo lagi mamimbro og madi mo gamit man jud ko na ilang sabon ug kana bitong panghinlo lagi siniduro kay aram man jing limpyuha ganahan man ko ja wa mo ko kadas ang brochure giduo mi dari sa kakuan sales agent man siguro to nila basta kay bawa ni tawag na nila gitagaan ko brochure para makapili ko og asa yung gustong paliton nga katong discounted na di ba. Ay, kuning mga ingani ba kay maka-discount ta kay kita ba ja mga madiskarting nanay nga mangita magazitag asay barato. Sus guys kay na timingan man diha magbrag dako sa PC tagaan mi og free nga sabon ang lipad sa inton pus duha ka budget kay magbahin kuno mi pero wa pa na mo mabahin mao na nagamang na purchase kanang nasilupin amo ram ning dajungan kay bugat ba jag sabon kay murag 5 to ka buk sabon ja 800 grams kada isa ja napa ko gi-purchase nga mga antibacterial body soap kay putog 5 puto ka buok ja napuin sa patulain ang gi-purchase. Uy, gamay ra man gi-purchase kay nag-purchase man ko das naging buwan daghan pa man mao tong ag mga wa ra gid na moy ahang gi-purchase na pa mo ko toothpaste. Da, mao lagi pud ni kay hagdanan lagi pud lisod lagi pud ani mga senior citizen saan pagsaka. Kay aram pong tuktuka gilang hagdanan mo ra gid yang gika kuanan daan ning ilang hagdanan ran tuktuka ra ja. Pareha pig sandal ni Rosalie kay nang order man mig sandal parehon 85 ra gid pud baratuhon ra. Na. Amay ni magibutang. Abi ko laom na pag ko ano nun. Sulan ko ato alaw mo. Iya, sige may sunang. Tikang-kang na po ko ato. Makato mo kato kabaw. Ato sa tas kabaw lang. Huwag mo kutas eh. Ha? Wala matutas-tutas. Ano po tag-burger? Tinay pa na. Asa man tamo kuan? Asa man tamo snack? Asa man tamo snack? Mau to patas kabaw? Kapit sa tas kabaw ka rin yun. Para natin picture. Tsagara. Pwede po ta. At para tayo tumang snack na yung mga tindahan gagmay. Kahan ragot na kurnik. Nalaki ko sila kang mura bang las. Dang, pasahe ko sa picture, Dang. Diyan, tuhod nagpanglaag ang mga pag-uod. Tuhod nagpanglaag. Sus guys, kay isa ka oras naman mi dadto, dali raman mi mao nang modalikit sa miglaag karon namo kun diri kanang baw kabaw lagi kuno nga na ingos Rosalie mo nang maadto lang pud mi kay mo tan-aw pud mi og kabaw. La ko na daghan kuno dari kay sa dairy, baw si tawag dani. Mabadyan ni sila nag-produce og mga dairy products nga gikan sa kabaw lagi dari sa ubay. Gasige lagi taon po kog lingig na bay kabaw, kabadyo man no iyang nakit-an bitaw ag mga kabaw day murag naturspika siguro sa buntod, naglapas-lapas sa siguro mi pero ning padadyo na pud mi padagan kay sadto pa man lagi ngit ami gan say among maabtan dito tumoy. Di na dalton mo hilak basa na dyan tatay. Ha magkabaw na lang gipangkuraw nga green? Ha nang gikuraw nga green na dihag kabaw? Kana basig na mga kabaw na nasud sa bay. Nangita mig kabaw dari sa Ubay Stock Farm kay si Tiri gusto ko na mo tanaw kabaw. Wa man mo tanaw sa amin nga mao naman na. Nalagi nga na. Green. Gikural. Wa ko kita kabaw dang bisag usang buok. Tanaw og biugas ang nice ah. Nauso ura ka niya. Hala dang. Ajo ka suong dam trespassing ta. Dapat puro mo. Kat-kat lagi may kinig gukod lagi mi dari. Gawas na lagi tayo nga. Wa maguday nga ni. Harap kag mga kabaw. Wa man kung bulig dyan na. Dali mag-selfie na laman ta. Dali tir. May kiyo. So dari tir. Dari magbarag to dari. Sir, ba dari ka mag-selfie ta? Magburog mga hadang yun ta na. Nalakas ko nga. Pagpusing, pagtarong. Pasalipod ba pud? Sapa? Sabihin sa mga nagpapicture na kural. Nita oy.
Sama. May mga kabaw. Di man to yung nakit-kita ng kabaw gaya paglabay dang nas mo to dang. Ang kabaw nas mo to. Kilid. Ano ra laman ta anir ta picture kay gwapo na. Ano ta picture kay sa mga dito magnan ra ta ni picture. Nagdram na. Nagdram ko na. Ora jud ko estudyante dang na. Nan ka nang bibi na. Ani dan hitang picture. Aray na pud to mura man tag nagpa-picture baboy. Ay Ginoo ko. Nan ka nang bibi. Hala na, malikuan diha, kalikuanan sa bibi. Wala dagara dyan ang itlog ba? Hala. Jarag tingog. Yaw. Charity. Picture tila. Hala ko sa dang, mas pat ka. Wala dagara ng bibi. Ika na, uy. Kasi katag-isir mo. Jara. Anong tinawat ito? Tinawa lagi tibi sa orang dewa. Lami apa jadi lang liguan na? Ala lang cute palagi nila tanawan naglakaw na. Tanawan daw naman sila nagidagan man dang. Ado sa tuwaan na to. Hala luoy nabuntas naman ka ni hala. Lati lami at tanaw sa Pag rin ko ada dang, ko dang, masilpon dang. Dinalaga. Lami ay. Malapang sa mo. Giban sa sama kasi. Abi pa ko laki. Kada mo sa Sa kanila gituwag-tuwag kaya. di gituwaan na sila. Sa maning tuwa. Bigyan sa nagituwag gituwaan gusto sila kit sa maning tuwa. Katong laki. Wa oy. Hala. Hello kalingaw, ano nang tapos dang? Binuhi ni or wild? Ano dang? Ang cute dang. Yow. Budi dani sana dapat. Ubay bohol. Grabe. Mo din naanta sa kwan ganina. Ay, how sweet. Sana. Sana all. Ay, kilig ang aking puso. Tanaw dang. Ano dang, TV dang. Lagi. Ito. Anira. Anira, Jocelyn. Pero ajo mo ka doon. Ako na yun eh. Ta luoy. May orang kamato din. Sayang. Di mo may nasaksak ganan ha. Para mahal ra mo nagarni. Sayang luoy mo gihawan ay. Pero wa na na din. Wow, kalami Hala, halami asin ha, tambul ka. kang hawidan. Duha pa daho ah. Kana kalami na. Sayang man sa buste. Jara gito burot di pang Ha? Sayang nga lagi pangkaundos lang daw. Okay ra nagalubagon te. Gam, manok. Okay ako na. Di pwede lubagon kay makuan Gisi. man. Ano ni? Ahari. Dapat na. Wala man misudlanan. Naidaghan na suso. Tamis nini. Pwede kami makatilaw. Tilawin ang gikit-kitas lang gam. Ayaw mo rin rabi. Sa lini. Ang gaji. Te. Tag 150 kilo. Raba pero gipangkaos lang gam. Adi gijuk-juk. Na, lagi. Sud. Pahur. Agtanan laging nas ebos wa na. Dawa. Ila man dai pang tilukon. Ha? Ila jud ni tiluk dang. Mo gani. Tanang nas ebos. Atang tilawan rin ko nung gamay, ma'am. Tilaw. Ari. Wala pa mo ko dana. Wa na dang salin na nis langgam. Ada ayan ang langgam. Alam man kuan kay Sa ate ba? Kamulisod na lagi. Jarang. Ang tilawan ng tamis ba? Ang tamis ni mabalik dito kurani. Awan. Lah. ina maapas ni sa konsumo. Agamay. Kare nagahadam, jaga busog na kay ini po dito, di na ka mahago. Kagbe. Ato ko yuri. Arab si babor ya. Damit dang.
Wala nga kayo siya gusto dang. Namis. Wala mo. Oh, matang-apot ta. Nang, tara kami tas sali. Pagkitan hawiro din kitas. Ang darating. Ang kip-kip na doon, sus. Wana. Ang darating. Ito to, ka. Kip-kip dia. Para mag-others. Ang sa okay man ay. Hala. Hindi wala ni bayad ni. Hala. Okay halagi. Nagana ka na dyan. Or ako ratoy na kuan nande pagdingagi siguro. May awe. Ang tamisa. Lukis yun dani kay kabatang. Ang magkitalawa gamay. Ano may awe? Kailangan daw manggod ni Mudam. Mama ba? Ter! Dali ter, dari na tayo magtiki. Ada? Ang labang, anong kapurang-purang man ang laba? Kuan maningat ko ng pukus baboy. Ano eh? Hani may mong gusto dagko sa nga tanan. Sagul-sagulon naman, kaya hindi naman. Di mataka-afford. Ati gumon man nila mong silupin kay maulagi iputos po. Aram dako, Nalagi daghan gahapon nag-harvest ni gatos kilos. Jagi deliver na nimo. Gikuha og comprador gibaligyan sa lungsodaan. Na, ritis pa. Patay sa rabat yun. Tapos may balik dang, tapang tagpustang. Tilawon man Muli lang, putustang. O kare o amo man ipagpatilaw og nay mong unhi. Pati lang, ranin jo, aram dagko, Di baligya naman natin. Uy, ug mo arhimon na. Pati lang, maraka maadjukon ka jug negosyante dari. Mo ni madato kay buutan man. Di ipagpakan natin. Di kita pagpakan. Kami isa, uy. Ang kami isa. Ano ba ni? Mupalit ni, nga na ngayon. May day nga na ba? Balik, tinurun. Awa, sakto ni hapit pa ta. Wala to ko gawas magkaon. Gusto. Hindi ko, arba lang. Lagi. Pagkahan pa sa dala ni. Tinda man ito. Pila ka na? Gusto mo ang magkaon niyo. Bakit? Kaya may reels. Ang katong gahapon gikuha Tunggangan nila. 80 Lagi mga pupot kilos. eh. Kuan. Atong na lang isilupin. Ipagkuha mo ka rin nimong undoy. Di arabay lang yung ano. Hilain na dun yung Wala wait, lagi. kaya tagbog at ibaharay pa pang doy. Ah, doha man ka Ah, balik ko ng dragon fruit. Kaya. We deliver basta alis yara. Nga. Ibakasyon. Tapos nakahibaw pa kung muari ka. Nangusong ang kukunin ko masinyin, maminyin nga. Muna ka bas luramita. Kung palit ko konsumo. Neto pa may ubay na langan man ni palit may tambal na bunga pa magresita pangita pa dito putlong kam. Muna ka gabian na Maula ni. gini yung kung yun, man hapon naman yin. Hindi na tumuari. Ba't ko na may baboy.